bulahan o alaot baka mo. Nindot nga usa ka punto nga dako kayong pamalandungan nato dinhi sa atong kinabuhi. Kay daw sa yanong pagkasulti, mura lang kini siya o murag bali-bali, no? Unsa may bali sa siopaw. Mayingon ta nga, pausyo father, dili balihon nimong siopaw, papel. No? Kini mga kaigsunan, ang yano nga pagtan-aw nga kung ako nagbangutan karon, kung ako pobre karon, kung ako gidaog-daog karon, sige lang, sinsya lang, antos lang, fights lang, ano man, kabot na to sa langit, kita man putong malipay, kita man putong madato, kita man putong maharuhay, ingana. No? Oh. Gusto ka nga mahimong hayahay sa kinabuhi human sa kamatayon? Pag-antos ni kalibutan na. Gusto kang kanunay nga malipay na rin kalibutan na, nga hayahay kinabuhi? Oh, sige. Pag-antos nga to sa kinabuhing human sa kamatayon. Kini ba ang punto ni San Lucas sa pagsulat niya ni ini? Mga kaigsunan, kung atong itandi kay kining maong gitawag na to Beatitudes, naaman usab diha sa suwat ni San Mateo, makita nato nga kining gisuwat ni San Lucas, una sa tanan na ay kadirekta sa atong kinabuhi, no? Kay ngano naggamit siya dayon sa gitawag nato in English og second person, bulahan ikaw o bulahan ka, no? Blessed are you. Ang diri sa San Mateo gigamit ang third person, bulahan kadtong. So, kini direkta, unya ang ikaduhang kalainan nga kini na ay katandi. Unlike kang San Mateo nga puro bulahan ang gisulti nga taas kayo, tagi kayo, unya diha ra kutob. Pero kang San Lucas na atong katandi, alaot kamo. Apan no, alaot kamong mga dato, apan alaot kamong nangalipay karon. Kining maong lantawa mga igsuon, makita nato nga ang punto ni San Lucas nga gani sa sitwasyon pa lamang, makita nato diferensya nga kadto kang San Mateo, Sermon on the Mount, meaning sa mountain, no? Sa bungtod niya gihimo kadto nga naa gayud kadtong elemento sa catechetical nga pagmaymay. Pero kining kang San Lucas, Sermon on the Plain, iyang gisulti diha sa patag nga pasabot ani direkta gayud sa kinabuhi nga atong gipuy-an, no? Murabag mingon nga kang San Lucas wa nay paligoy-ligoy pa diretso, no? Nga unta kini siya makatandog kanato, ug uban sa katandog nato makangangha kita ug makatanaw unsa man gyud ay ang pamaagi sa akong kinabuhi, unsa man gyud ay ang akong gikabuhian nining kalibutana. Nga diha sa akong lantaw, makita nako diha ta San Lucas nga mingon siya, usa may prioridad nimo? Prioridad nimo nga magkinabuhing hayahay, prioridad nimo nga mahimo kang dato nining kalibutana, prioridad nimo nga sa nining kalibutana nga kanunay kang malipay. Kung kini imong prioridad, nan kana ang imong ihatag ang tanan nga mga gasa sa Dios diha kanimo, mubo ra kana. Nganuman, kay mingon si San Lucas, tan-awa nga ang prioridad unta nato sa atong kinabuhi dili sa unsay diretso nga makabenepisyo kanato bahalag makadaot sa uban, kundili ang kinabuhi kinahanglan usab nga naay pag-antos, naay kaguol, ug naay mga kasakitan. Natural kini.
Kabahin kini sa kinabuhi, hilabi na kung ikaw magkinabuhi alang sa uban. Rayo kaguol ni ini. Kay ang Dios nga nagalantaw kanimo, nagatanaw kanato, ngan maoy muganti kanato sa tanan natong mga pag-antos, sa tanan natong kalisod, sa tanan natong mga kagulanan, diha sa atong pagbudlay para sa uban. Kana unta ang Kristohanong kinabuhi. Pero ang Dios dili magbuot kanunay kung unsaon mo pagpuyo ang gasa sa kinabuhi. Mauna nga kung ikaw, kung kita, nagalantaw lamang sa kinabuhi nato karon sa kalibutan, nga mahimong hayahay, mahimong malipayon, walay pag-antos, dato kay kita karon. That is your choice in life. But remember, every choice have consequences. Kay nganong ang kinabuhi dili lamang alang nining kalibutana, kundili sa kinabuhing walay katapusan. Mao nga nindot kini mga kaigsunan nga atong pamalandungan nga iparis nato diha sa atong unang pagbasa. Kay si San Pablo diha sa unang pagbasa nagamaymay og nagapahinumdum kanato nga unta huna-hunaa ang mga butang nga dili yutan-on. Kay namatay kamo o sa inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios o matuod niyang kinabuhi mao si Kristo. Kinahanglan ang atong kinabuhi maglantaw kanunay sa langit nun. That is always a very fundamental reminder to us. Nga sa panaw nining kinabuhi, nagapanaw lang ta, maingon si San Pablo. Ug ang atong pagpanaw nining kinabuhi, kinahanglan kita maglantaw ngadto sa unahan, dili lang sa karon. Mao nga ang atong kinabuhi, dili kinabuhing yutan-on, kundili kinabuhi gayud nga langit nun. O diha sa maong kinabuhi ngayutan nga langit nun kung atong puy-an kini usa ka pamaagi nga unta mawala na ang daghang kabahin-bahin diha kanato nga kini siya maingon nga Grego, kini siya maingon nga Hudyo, kana siya maingon nga maingon nga siya mga tinuli, kini siya dili tinuli, mga luog, mga langyaw, mga ulipon, kundili malantaw nato kung atong kinabuhi nakatumbok sa langit nun, sa espirituhanon, sa kinabuhing walay katapusan, nang kita magpuyo diha isip pumapanaw nining kalibutana nga way kalain, walay diferensya sa atong panlantaw sa usag-usa, kundili naghiusa diha kang Kristo, kay diha man kita gibunyagan kang Kristo. Busa hagit day nato niron, kining atong nadungog sa ebanghelyo. Nga dili day simple nga moingon kita silang pobre ka ter, antos lang ter, antos lang. Ano man, sa langit ter, madato ka. Naguol ka, brad. Sige lang, brad. Kaguol lang diya, padayon sa imong kaguol. Kaya dito sa langit, malipay man ka. Kundili di ay pagtanaw sa atong kinabuhi. Sa magyod, ang akong giprioridad sa kinabuhi karon. Kinilang bang akong karon ug nagtanaw ba ko sa umaabot sa kinabuhing walay katapusan nga diin kabalo ako nga ang Dios nga kituhan, Dios nga muganti alang sa tanan.
busa. Sama ka San Pablo, maminaw ako nga magkinabuhi dili yutan-on kundili magkinabuhing langit nun. Amen.